Mapasalamaton kami kanimo nilintak naa nga kami kay usa isip usa ka katilingban nga matuohon ug maalagaron. Atol sa pagsahod namo sa ika-128 ka tuig nakasumaran sa among kagawasan gikan sa kaulignan sa mga banyaga. Giniyahan sa imong dakong gugma o grasya kami nagapadayon sa pagtubag sa pagpanalipod sa among nasod nga Pilipinhon. Lamdagi sa imong lang spirito ang tanang namunuan sa among bang gobyerno aron mapatunhay ang tinuod nga diwa sa pagpangalagad ug ang kaayuhan sa kadaghanan na may mahuptan sa tanan. Ginoong Hesus, nga naging ikaw, wala ka muanhi aron alagaran, kundi aron manganagad. Hinaot nga mausap kini ang naa sa panghuna-huna sa mga namuno kanamo aron usbaw ang kalinaw ug ang kaangayan sa tanan dinhi niining among katilingban. Uban sa pangaliya sa among lingidnong inahan, Immaculada Concepcion, nga among patrona sa lungsod sa Hilongos. Imo kami kanunay nga awaton ug itumong ang among mga hunahuna ug kasing-kasing ngadto sa imong anak nga si Jesus, among Ginoo ug Manluluwas. Amen.